atong kusog ug seguridad. Efeso Kapitulo 6 versikulo 10. Magmalig-on kamo diha sa Ginoo ug sa gahom sa iyang kusog. Daghan ang maluya sa espirituhanong paagi tungod kay ilang gitan-aw ang ilang kaugalingon imbis kang Kristo. Si Kristo mao ang dakong tipiganan diin sa matag higayon kita makakuha og kusog ug kalipay. Nganuman nga atong bawion ang atong mga mata gikan sa pagtan-aw sa iyang pagkapuno ug magbakho sa atong kahuyang. Nganong makalimot kita nga siya andam sa pagtabang kanato sa matag panahon sa panginahanglan. Gipakaulawan nato siya pinaagi sa paghisgot sa atong pagkadili epektibo. Imbes nga tan-awon nato ang atong kaugalingon, atong tan-awon kanunay si Jesus. Matag adlaw nga nahimong mas ug masama kaniya, mas makahimo sa pagsulti mahitungod kaniya, mas andam sa pagpahimulo sa atong kaugalingon sa iyang kaayo o pagkamatinabangon ug sa pagdawat sa mga panalangin nga gitanyag kanato. Samtang kita sa ingon nagpuyo diha sa pakigambit uban kaniya, kita motubo nga lig-on diha sa iyang kusog. Usa ka tabang ug usa ka panalangin niadto naglibot kanato. Si Kristo naghimo sa matag tagana aron kita mahimong lig-on. Iyang gihatag kanato ang iyang balang espiritu. Kansang katungdanan mao ang pagpahinumdom kanato sa tanang mga saad nga gihimo ni Kristo aron kita makabaton og kalinaw ug matamis nga pagbati sa pagpasaylo. Kung atong ipunting lamang ang atong mga mata sa manluluwas ug mosalig sa iyang gahom, kita mapuno sa usa ka pagbati sa kasiguruhan kay ang pagkamatarong ni Kristo mahimong atong pagkamatarong. Sa diha ang mga pagtintal mo atake kanimo, ingon nga sigurado gayud. Sa diha ang kabalaka ug kalibog naglibot kanimo, sa diha nga nagguol og nawad-an sa kadasig, ikaw hapit na andam sa pagtugyan ngadto sa pagkawalay paglaom. Tan-awa o tan-awa uban sa mata nga may hugot nga pagtuo, didto kung asa ikaw nakakita sa katapusang kahayag, ug ang kangit-ngit nga naglibot kanimo mawala pinaagi sa kahayag sa iyang himaya. Sa diha ang sala makigbisog alang sa pagdaog diha sa imong kalag ug magabug-at sa konsensya. Sa diha ang pagkawalay pagtuo mo tabon sa hunahuna adto sa manluluwas. Ang iyang grasya igo na sa pagbuntog sa sala. Siya mo pasaylo kanato nga maghimo kanato nga malipayon diha sa Dios. Gusto sa Dios nga mulapad ang atong mga hunahuna. Siya nagtinguha sa pagbutang sa iyang grasya nga kanato. Kita kinahanglang mahiusa kang Kristo ingon nga siya usa sa Amahan, ug ang Amahan mahigugma kanato sama sa iyang paghigugma sa iyang anak. Mahimong aduna kitay sama nga tabang nga nabatunan ni Kristo. Mahimong aduna kitay kusog alang sa matag emerhensya, kay ang Dios mao ang atong magbalantay sa atubangan ug sa atong likod. Siraduan niya kita sa tanang kiliran.